Ang mga frontliners ning panahon sa COVID-19 pandemic mo'y atong modern day heroes. Dili kalimod nga ang bayanihon nga ilang nahimo gumikan sa way kahadlok nga miatubang sa hulga sa COVID-19. Ug ani ang mga kapuso ang among pasalamat ug suporta ngadto kanila. Ubay-ubay na nga frontliners ang mibuhis sa ilang kinabuhi aron lang maatiman ang mga nasakit ug mitabang nga mapakgang ang pagkuyanap sa coronavirus disease. Gani ang uban kanila nakasinati pa og diskriminasyon gumikan sa ilang trabaho. Maong angay lang nga ato silang saluduhan ug pasalamatan sa ilang natampo aron padayon kitang makigbisog nga mabatukan ang pagkatap sa dili makita nga kontra. Ug sama sa kadaghanan, ang GMA Regional TV kinasingkasing nga nagsuporta sa mga selfless acts of heroism sa atong mga doktor, nurses, medical technologists ug tanang health workers. Apil ang kapulisan, kasundaluhan, disaster staff, mga leader ug mga kawani sa kagamanan, mga grocery workers, market sellers, food attendants, gasoline personnel, lakip usab sa among mga kaubanan sa media ug uban pa. Kaming tanan sa GMA Regional TV stations sa North Central Luzon pinaagi sa Balitang Amianan, sa Southern, Northern ug Central Mindanao pinaagi sa One Mindanao, sa Iloilo ug Bacolod sa Western Visayas pinaagi sa One Western Visayas, sa Bicol Region ug dinhi sa Central ug Eastern Visayas pinaagi sa Balitang Bisdak. Kami nagtunol sa among pasalamat sa mga frontliner nga padayong nangalagad hangtod karong panahona. Kaninyong tanan, daghang salamat kapusong frontliners sa inyong serbisyong tinud-anay. Pagmamahal sa kapwa at serbisyong totoo.